Gipailaom sa drug test ang mga sakop sa Police Regional Office 11 nga na-assign sa regional headquarters ang igpagsiguro nga wala sa ilang hanay ang nalamdigit sa paggamit og illegal nga droga. Kini man dili mubos sa 15 na ka mga pulis ang nagpositibo sa illegal nga droga sa tibok Davao Region sukad sa miaging tuig. Ang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, dili na random drug test ang gipahigayon sa PRO11 sa sanglit lakip na sa gipailawom sa drug test ang mga non-uniformed o civilian nila nga personnel. Ug sa maong ihapno sa mga nagpositibo sa illegal nga droga mga pulis sukad sa miaging tuig anaa sa dili moubos sa tulo na ang girekomenda nga i-dismiss o taktako na sa serbisyo. Usa-usa nga nagsumite sa ilang urine sample ang mga pulis nga anaa sa regional headquarters sa Police Regional Office 11. Martes sa buntag, gipahigayon ang drug test sulod sa PRO11 sa presensya sa Dangerous Drugs Board ug PIDEA. Dunay listahan sa mga personahe aron masiguro nga silang tanan ang upailawom sa maong test. Comply with the directive of the Dangerous Drug Board and of course para maging clear ang ating PNP, maging drug-free workplace tayo. Kung dunay magpositibo sa urine test, ipailawom sa confirmatory test, ipailawom sab sa proseso o maglusad og administrative investigation ang PRO11 sa personahe. Mag-atubang og kriminal nga kaso ang magpositibo. Sukad sa miaging tuig, ana sa dili moubos sa 15 ka mga pulis sa tibuok Davao Region ang ipailawom sa restrictive custody human nagpositibo sa paggamit og illegal nga droga. Offshoot po ito. Kaya nga po kami nag-conduct ng drug test to all the personnel kasi offshoot siya nung pagiging nag-positive ng mga ibang kapulisan natin sa region nung mga nakaraang buwan. All in all po, kung di ako magkakamali, more than 15 or 16 na po sa region-wide since last year po. Nag-atubang nasab ang maong mga nagpositibong pulis og administrative o kriminal nga kaso. Meron na pong recommendations for the dismissal. May dumaan na po sa table ko at for approval na po ng ating regional director yung dismissal nila from the service. Hindi ako magkamali mga... Sara, wala pa gipagula nga resulta ang PRO11 labot sa pahigayon nga drug test kaganina sa regional headquarters. Apan sumala sa Deputy Regional Director for Administration sa maong ahensya nga dili lamang kini sa regional headquarters ipahigayon sanglit nakatakda sab magpahigayon og mandatory drug test sa mga police provincial offices sa rehiyon. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.